Ay palabi kay kuan kay silusor ba kay ko. Oh, di ko ganang nay mo bisag hangin galing mo dapin na ng asawa mo suko kay ko. Palayo lang distansya lang may distansya lang. I seen a lot of shit I shouldn't have but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was nada though. Walk inside. Lagang kay ka panulod diri. Ay people, nami sulod sa tent. Kami pa dirt, napod ni sulod sa tent. Sila tanan mga tulog nami. Good night. See you tomorrow. Bye. Sign up, sign up. Good morning, people. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Nindot kay bugnaw panahon, 5:38 na. And kailangan namin manghipos, kaya kailangan namin muna og target time na muna og ta. 6:30. Alas 7. Maximum mga alas 7. So ayan na, so nakaluto nami na dagan kami lessons. Number 1, kanang mga sleepers na mapang fashion. Di ko magsabang habayanas. Di pwede diri sa bukid-bukid, masikag kaligyas. So kailangan trekking sleepers ya po nimo gamiton. Tapo ana, pwede Spartan or kuan. Rambo talaga. Baratono din. Naginambog siya. Baratono na yung sinilas niya. O danawa. Kami nagka-slide me. Number 2. Bisag unsa kanindot ng imong burner. Bisag unsa na kamahal imong burner. Pag walay oil, di ka makaluto. Timtan yapon. Pero pwede rin daw yapon. So dito sa unahan, nagluto na sila. Luto na. So mag-breakfast me din. Munaog din me. Alright. Ang ganda. Bukidnon. Alright, stress reliever. Look at the view. Come on, yan. Kung kamo, sige lang mo kasapan sa inyong mga manager. Sige lang mo kapalpak sa trabaho. Or na mo'y coworker nga kasaputon mo. Dali na lang mo, sa kasaka lang mo bukid, pawala sa stress. Diba? Perfect. Mamaaw mi. Sige. So, unsay pangalan sa inyong lugar galing? Palawpaw. Sitio Palawpaw. Sitio Palawpaw. So, unsay problema sa Sitio Palawpaw? Ang problema sa Palawpaw, kani among suga. Kurinti. Pila na mga katuig nagpuyo das Palawpaw? Ha? Pila na katuig niya? Bago pa ko. Oh. Pero, tungod sa sila, nidaana, kaming sila mo, mga nagyod sila nga, ginang nasa suga. So, suga gyud. Unsa may unsa may saad sa mga gobyerno sa nami. Pero iyon nila nga anang bunot-bunot man. Oo. Pero ang among sitio nag-ingon na apa yung diyaw na namo karon ang amo kang nidula. Pop niya. Karon amo na nami kuan eskwelahan ang kalsada, kuan naman na. Ready na mi kalsada. Ang kurente imbes kisuron maagi di makaya kay ang pinasana man libor. So di gyapon. So maluko. Karon kay silbi bunot-bunot man na. Pag bunot-bunot ug asa ang among pagbunot-bunot diha ug kami mabunutan, kami matagal kurente. Muna ko yun. Dabi na bunutan ba ka? Wala pa. Wala pa. Mahunat ni sigyas. Tausa naman lay kalingawan di awa may tubig way kurente unsa man. Nay tubig. Anay tubig. Tubig way puli matubig. Ang problema lang kanara ang suga na mo. Suga. So sa may paginga na gabi na sayog tulog way kalingawan. Dili na, nami solar. Solar. So kung tagaan kag kasit, okay kayo. Depende sa imong kaluoy namo. So sa may baylo, na may baylo daw ana. Oh, tag manok ka hinuktok. Alam mo dawat ko karon sir nya. Mabayloan ba di? Di na mo dawat ko. Kay tag manok di. Dili kanang usa ka gabi lang magdulog mo ng bayot, okay ra. Okay ra. Primero na may load na. Di. Hinuktok ba ganina kay subida. Buro na pero. Abi ko ngala. Sir, ma'am. Oh, sir, ma'am. Abi ngala. Madam. Oh, madam. Di na, madam. Okay ra. Di ako sir, manam na lang. Duha akong dala sa imo. Sige, ato nang ipasakas konsiho. Sure ba? Lagi. Sure ba? Ayo mo giga. Kamudakan mo nga. Basta lagi kay pa ako kay pasakan sa konsiho. Mo ganahan ko bagi balag. Interview ko nimo, yaw mo nimo. Larga.
Grabe, burag kabatuan may diri. Matingala ko aning bukira kay puro corals mo na diri. Dagat mo siya ni dati. Woo! Pitingang usa. Mga kansiguro to mga 46 degrees obtuse angle nga kon. Obtuse o acute? Acute angle eh, sorry. Wow, may pagkakain na, wala ka na po sila. Ayaw mo. So, gikan sa pataas this time, medyo panaog na sad. Layo na kaya mong kauban. Ito na dito. Kami panaog pa lang sa mga talahib. Kanang baragway shave ba? Kato mag-uyab pa. Dungan yun. Naminyo na, wala gibiyaan ng asawa. Kaway, kaway! Kasagbutan na tong sudlan na ni. Upagay mong pag-abot, sila lakaw na po. Sila namin sulod sa jungle. Jungle. Alas sa ani, coffee break sa unahan ay drive-thru. Water break. Erp. Hoy. Siyempre, basta ikaw magsakasakag bukid, kailangan no trails left behind. Tama ba? I mean, no troll left behind! Oh, no trace day. No trace. Leave no trace. Leave no trace. Basta kay ayaw mong bilin og kuan, samok ba? Basada. Para di ay. No trace. Leave no trace. Trace. Oh, trace din. Leave no trace. Bitaw, sa tunanay lang, o tanawa. Paghawa na. Ayun, daing mga kahoy. Tanawa, ang among mga basura mo ging ibit-bit. Yan, very good. Yan. Di ba? So kung napag mo mapulit nga basura, puniton yun ninyo. Muna dapat. Damage. So sa nga nga basta medyo ligyas na. Medyo wala kay mawiran. So better matud pa sa kuan. Pinaatras ka mo na og. KB. Basta minyo na tanaw na lang nimo. Labog uyab pa kung pwede pa lang imo pag yung babahon. Alright, kinaya. Ayo patas tinuod. Kabalo ka, wala man ka diri taba ching ching Jane. Na-miss you kanihuan. Apa lang, apa. Wan, na-miss ko ka, Wan. Okay yun, inay. Sige. Ups. Okay. Fights. Grabe kaligya sandalan dire. That's why you wear proper shoes, baby. Sa. Kabala ka tayo, nakay bonus na ko tayo. Ikanta ko sa ka-jeep. Tayo, ilang ipalabi dikit tayo, kay gasilos ko tayo. Siloso mo ko tayo. Walay hawiray lang tayo ha. Walay hawiray kay siloso ko. Ay lang kay ay lang kay hawiri ang kuan mga til kay siloso. Bisag sa bukid siloso. I'm now entering the cave. All right. Pag makabalikin sa kugulo, dawasan na ito na kasada. Nakuha na, Sir Burns? My God, ay. Na namin sulod diri sa cave. So guys, nalang ko'y trivia. Ang cave, C-A-V-E. Munang cave, muna kong trivia. So, yes, you made it.
Guys, you there? Madali mo kina ng mga kalaban. Una sambag. Bay ko din ni pasa ni sa akong kana. First time mo? Grabe, wag ini bangagan rin no kay Dre Regit. Uy. Oh. Push. Hindi to itong iro sa una, di ko ba yapon. Duba sa din natin. Hindi ko ba ang bitangan sa tibod. Oh yes! Kaabot ragid mi diri. Grabe, pasensya na kay na ang among memory card na puno. Grabe mo ning pinakalami. Every time mo sa kapag naog, ang pinakalami gyud nga soft drinks dayon. Ah, my goodness. Ay, bawa, hay. Grabe. So actually, maniudto lang sa mi, maluto-luto lang mi. Grabe nga experience, nagka-slide mi. Oh my god, like I make like oh my god, and like my hands is so dirty and also a lot of peta. Lawa. Grabe ang mursiko. Sorry, ang mursiko. Grabe. It's really amazing, no? Ang Palaw-paw kung tanaw nimo, borag mo buora. Pero kung imong i-try tapos kunin mo tuyo ka sa iyang trail, nindot kay ang trail, makagi kag cave, nindot kayo. It's amazing. Kung gusto mo try na lang. Pwede mo ani din eh. Guys, thank you sa inyong pagsunod sa akong vlog. Ang wala pa naka-subscribe, subscribe na. Kung nagsuporta mo sa ako, go Bernie, comment lang below. Thank you guys. Maniud to sa mi. Ang wala pa kasuway, panuway mo. Ayun, bad words. Right? Bye. Fucking problem, bitch, I bet I beast. Ain't no need of. Sorry guys, wala pa rin minahuman. Okay, maniud to mi, tapos maligo din mi. Og, tada! Suba! Kill him with kindness, yeah, we leave him deceased. And tell it like it is, and now you gotta compete. Show me bring it back down. They think it's a game right now, but it ain't the same right now. Know my name right now, back where I came from now. We gon' live it up till we bring it back down. They think it's a game right now, but it ain't the same right now. Know my name right now, back where I came from now. We gon' live it up till we bring it back down.